gitawag nga duha ka klase sa sala. Natay gitawag nga sin of commission. Meaning to say, ang sala nga tong gihimo, no? Gihimo nato sa unsa man, sa atong hunahuna, sa atong pulong, sa atong buhat, no? The sin of commission. Kaniyang mga sala no gibuhat nato adlaw-adlaw, mosay gitawag nga sin of commission. Ug matangtang ni labi na ang mortal sin, matangtang sa sakramento sa unsa man. Sakramento sa kumpisal. Okay? So mo na makatangtang ni ana. But again, natay gitawag, no? The sin of omission, from the word omit, no? Omission. Kana bitawg dapat natay gibuhat, dapat natay buhaton, pero wala nato gibuhat. Natay dapat nga buhaton, pero wala nato gibuhat. That is what we call the sin of commission. And para mangod nato usahay, no? We thought nga malangit lang ta, malikay ta sa impyerno kung mulikay ta sa mga sala. We thought nga maura lang na siya, but it's not enough. Mulikay ta sa sala ug mahimo og kaayuhan. Muna kay importante sa tanan. Kay kung wala ta, naghimo og kaayuhan sa tuwing sigkatawo nga dapat natay buhaton nga kaayuhan, pero wala na to gibuhat, maimpyerno ta ni ana. Muna sa tong ebanghelyo karon, atong nadunggan, usa ka dato o ang personality na itong nadunggan karon, usa ka kabus nga si kinsa, si Lazaro. Kung tanaw na ito ang ilang kinabuhi, gihata nga simbingay sa Ginoo, ang dato na may gihimo nga kadaot kaniya, naaba? Wala. Ibang ipasakitan sa pulong, sa buhat? Wala. Wala siya gibuhat nga bati kay Lazaro. But again, maulagi, wala siya'y gibuhat even good things to Lazaro. Mga maayong butang tani, bisan yung itabangan, gipakao niya, o yabang itambalan. Wala'y gibuhat ang dato kay Lazaro. Busa siya na impyerno. Amen. So it's very clear today, my dear friends, that Jesus Christ was telling us, it's not enough, no, likayan ang sala, but dapat natay buhaton sa tong isig katawo. I just remember na ako no'y usa katawo, no? Padulong siya sa merkado, nakita niya ang lalaki, no? Way kauniwang ng kaay dito sa merkado. Niingon siya, ay, kaluoy, no? Pag-abot niya dito sa bus, ning sakay na siya, pagkita niya sa bus, ning stop, napoy ng limos, nga nangay pagkaon, ginahan og kwarta, pagkaon yun. Imbis na siya pagkaon, dala niya, daghan kayo. Ningon siya, ay kaluoy, walay kaon. Pagbaba na niya, dito, no? Pagbaba niya dito silang panimalay sa ilang lugar, na ay mga basura, daghan kayo. Og niingon siya, sus, paita pod aning balaya, naglabay og basura, no? Sus, patay gid ni sila ani, kasab-an sila. Pero wa siya gibuhat, ning sulod siya sa ilang balay. Sometimes we are like that, my dear friends. We only see kaluoy. Ang pangutana na batay gibuhat. Makakita mo og mga tawo nga nihanglan, we only feel kaluoy. Kaluoy. Kung natin makitaan ng mga basura diri sa simbahan, makitaan basura sa inyong paligid, sa inyong lugar, do you have the strength to pick it up? Ibutang sa basura? Dapat matay buhaton. Because we don't only love the person, but we also love tanan nga gihatag sa Dios, ang kalibutan. Karon si makita na ito, o ang tayo pakabana, no? Sig-asa rin labay, pagkaon, nagmotor ganita, sakay taog e-bike o sakay taog tricycle, pag umagkaon, labay. Wa tay pakabana. Na dapat natay buhaton, na dilita mo labay, o kwaon tong mga basura. Simply as that. Because love, my dear friends, ang pagigugma, dili lang kutob sa noun. But love should be an action word. Verb.
naa sa buhat. Bisan unsaon na to pag-anni diri sa simbahan, bisan pag 3 decades pa na imong imuang isampit nga rosaryo, pag-ampo, bisan pag everyday ka magsimba. Pero pagawas nimo, wala ka naghatag paghigugma sa tao, sa imong isig ka tao. Pagpasaylo, pagtabang, pagreconcile sa imong pamilya. Then, dili ta authentic nga gitawag nga tagasunod sa Ginoo. So, say, karon giklaro sa Ginoo kanatong tanan that there is heaven and there is hell. Gitawag nga Hades, kalayo. And it is very clear, my dear friend, that Jesus Christ Himself nagsulti ni ini nga nay langit, nay impyerno. Ang kita, di ta makalikay sa sala, may impyerno. Kita, nga di makahimog mga maayong buhat sa ubang tao, may impyerno. That's why it's very important, my dear friends, na ma-remind kita karon sa atong ebanghelyo. Busa niingon ang tao, no? Kung mao ka na, Abraham, kung mao ka na, pwede ba ipadala nimo si Lazaro dito sa kong mga igsuon? Kaya para magmatngon sila, ma-remind sila. Pila ilang igsuon? Pila kabuok ng lalaki? Pila kabuok? Okay. Mabaw mo rin tingog, no? Nag-count pa mo, no? Busa, ning hangyo siya because he was thinking only of his brothers. Pero unsay gisulti ni Abraham? Naaman si Moses. Naaman ang mga propeta. Naghatag og reminder nila. Ingon na ito ang dato. Pero kung naa sila makita nga namatay o nabanhaw, ah, milagro. So tinuod gayod nga ni langit o impyerno. Mutuo sila Abraham, tani imong ipadala si Lazaro. Kaya nakita nila nga namatay, nabanhaw, mas ilan ang tuuhan kay ni Moises o mga propeta. O kung sa gisulti ni Abraham, bisan pa na'y mamatay, mabanhaw, if you choose not to believe, if you choose not to do it, then walay mahimo sila, di nimo mabuhat. Amen? And it is very true, my dear friends. Tanaw kita karon, no? From time to time. Si Jesus namatay. Si Jesus nabanhaw. Ato bang gituuhan si Jesus nagikan sa kamatayon o nabanhaw? Yes or no? Ning tuo kita sa mga panghimango? Ning tuo kita sa mga pagtulunan? Yes or no? Yes. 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 Nakapasaylo na mo sa nakasala kaninyo. Oh, wala lagi ning tingog. Abi na kog yes. Oh. Napabamoy kadumot sa inyo ang silingan. Yes or no? Oh, di ba? Di mo mo tingog. No? Dali ra ta mo ingon og yes. Nakabayad na mo sa iyong utang? Yes or no? Awa pa. Di ba? It's very easy to say yes. Kung wala sila ning tuo kay Moises, kay sa mga propeta, even Jesus Christ magsulti diri sa tubangan nato. Kung dili ta mo tuo niya, is our choice. Muna, kung may impyerno kita, we have no right to pinpoint kung kinsa ang mga tao nagpa-impyerno ka nato. Mingon ka, Mamangod Father, gisugo mang kukuniya nga mangawat. O, di ba? Gisugo mang kukuniya, Father God, nga manglibak. Gisugo mang kukuniya, Father, na angin ramang ko. Ha? Na angin. Bisa pag ningaan ang senaryong sitwasyon sa inyong kinabuhi, you have the last decision. Yes or no? Yes. Muna, dili mo mag-pinpoint kay imuharagya po na ang last decision. Even ni Ana ang senaryo, ni Ana ang sitwasyon, kung di ka magpadala, dili ka magpadala. Because you have that decision in you. Your decision will lead you to heaven or your decision will lead you to hell. No? Kanabi din yung ka, yes, mutuo mi sa Ginoo, pero perte kay ka mang daot. Yes, mutuo mi sa Ginoo, pero gamay tanang kwarta, imo ding apakan, imong kwaon.
Sa tindahan, manguha ka. Gamay nga kwarta, di ka masaligan. Namiingon ka, magtuo ka sa Ginoo? No. That's why, yan yung mga butanga may kigigsunan. We only, not only paglikay sa sala, but also to do good things to other people. Always remember, akong gibalik-balik, love God above all things. Meaning to say, have time with God. Di lang ka muampo dito sa inyong balay. Anhi dire sa simbahan. Action word. Inumdumi that we have two kinds of prayer. Communal and personal. Even Jesus Christ taught us our Father. Something in a community. Again, love God above all things. Ikaduha, love your neighbor as you love yourself. The love nga gusto sa Ginoo na ay lihok. Walk the talk. Dili lang hangtod sa pulong, kundili makita sa binuhatan. Amen.